Lo, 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 lo. Thank you kayo mga ka-1, 2, 3 sa inyo ang pagkuyog ka na ako sa akong first and the second day. Karon na human na ginato ang ato ang first content sa Davao City. Good morning Davao. Good morning Mindanao. Good morning sa tarang mga Bisaya diha. Nadi ko karon sa GP Laurel. Mura kini padong na ni siya. Lanang dire. Then diha padong og kanang Victorias, padong Ayala. Dili ta magdugay karon kay doon na patay daghang atoon. In fact, wa ko kibaw kung asa na dapita ang kanang Samal Davao City Connector Bridge. Hasta ng tunnel, wa ko kibaw. Ato pa nang pangitaon, hopefully dali ra nato pangitaon og di ta maglisod sa atong parking. Karon padulong ta sa Lanang Beach Club kay diya daw ang construction sa Samal Island Davao City Connector Bridge. So kuyugi ko. Whispers in the morning, whispers wakes me up. I can hear your words dear, whispers that you're mine. Kini ding Lanang Beach Club. Doon na ka sa Azuela Cove. Parang diya oh. Doon ay murag resort diya, condo resort na diya Azuela Cove. Then mao ni Davao Beach Club. Padong adto ang construction sa gibuhat nga Samal Island Davao City Connector Bridge. Tara ato na to. Kini di ay damba ra day na, dili day na ingon nga makauna ng bridge. So gibuhat ra na siya aron nga makaagi-agi ang mga trailer, mga truck. So ang final nga bridge ana dugay pa mahuman, siguro pila pa ka tuig. By the way, kini nga project 23 billion kini nga project mo. Na padung na dito sa highway. So this is a collaboration of DPWH and China Grant.
kung ang final design sa maong bridge mahumana. Imagine ninyo kung sa yung itsura diyo. Diri, padulungan to sa kuan, labang sa kuan, circumferential road. Doon na may circumferential road ang Samal Island. Diha mo takdo sa circumferential road. 3.9 kilometers ang sukod sa maong Samal Island, Davao City Connector Bridge. So from here in Lanang Beach Club adto ta sa Waan, Davao City, kaya atong tanawon ang Twin Tunnel Davao City Bypass Road Project. Kita ninyo na kanang blue nga signage to North Portal. Busy kay ilahang trabaho maskin og holiday, aduna sila trabaho. Makita na to diha na diha JICA og DPWH. Kuan man assisted by JICA man, Japan International Cooperation Agency. So karon holiday, aduna gyapon sila trabaho. Bawal gid makasulod kay doon na may gasulod gawas nga mga dagko kay nga mga heavy equipment. So gibawal nila ang publiko ba. Nadiya ilang kuan. Then pasulod ka dito. Ana. To bukid. So mauni mga ka 1 to 3, country's first ever long mountain tunnel measuring 2.3 kilometers gikan diri sa Waan North Portal padulong sa Matina Biao South Portal. Timaniha, this is part of the 45.5 kilometer bypass gikan Sirawan Turil hangtod JP Laurel, Panabo City with a total budget of 47 billion pesos. Gibahin kini sa tulo ka package nga dunay tulo ka phases. Karon ato lang sang i-focus sa tunnel package 1-1. Kasi kala mo, boss? Christian engineer. Electrical engineer Christian. Yes. And then si ma'am, si Milrose, engineer po. Wow, idol gid ako ng mga engineer dili, grabe ya. Di ba lalim ang pag-eskwela ng engineer. So nagtrabaho sila sa Japanese, no? Japanese company. Shimizu. Mo ay contractor diri sa kuan.
Tunnel. Kaning tunnel rin, twin tunnel diri sa Matina Biao. From Panabo to Toril. Oh, Panabo to Toril. Pero siguro mo storya kita mga years no para ma-complete ko na siya, Yes. no? Kay ako makay siya ka project di ako ka siya. Dako sila project. di lalim imagine nun gani, di ba? Pero at least nasugdan. Masugdan na. Oh, oh. Oh, shout out kang ma'am engineer o sir engineer. Ari ako sudan no. Ma'am, si kala nimo ma'am? Rakma. Ma'am Rakma na ako'y paniud to diri wa pagita ako'y paniud to. Oh, Ongoing mga construction pa. mao lagi. Di lang kita mapugos. At least na naman tayo makita nga video sa DPWH or mga pictures nila. Ang very famous Densias Tokwat Babo. Then, sa ganyan siya? Fresh lumpia. Wow. Lahi po rin lang. Nakalit lang yung ato naatas bangkirongan. Ito lang mga putasan doon eh. Dahil mga hugaw. Pero unya hapon ani wagtang na ni. So makita na to. Doon ay daghang prutas diri oh. Tamis kaayo lansunes, 20 ang kilo. Boss, asa ikan boss? Kalinan. Boss, ilang durian? 40. Kalinan. Alright. Oh, ano na dito eh. Doon na pa'y daghan dia. Gunahan mo mga pasalubong. Diri mo sulod. Oh. Longko 40 kilo. Durian na daw 40 kilo. Tatay ko, kuya, Rangelio. Ma'am sir, nakita ba kang baratong prutas? Doon na kay Bobong Oliversa. Mangustin 25 Dere, kilo. daghan, dere sulod. Nasulis 20 Pag kilo. ngita mo ka na mga kilo. Durian na daw pampasalubong na dere. 40 kilo. Tatay ko, kuya, Rangelio. Boss, brother. Ma'am sir, nakita ba kang baratong prutas? Doon na kay Bobong Oliversa. Mangustin 25 kilo. Kaya kita magdubay kaya nakarong parking ra ba ko? Longko 40 kilo. Isod na. Matanggong na diri sa bawat tungod lang ato. Anyway, mora to ako nagipakita ninyo. We're here in Malagos, Kalinan. Kay mutan-aw mi sa ato ang national bird, ang Philippine Eagle. So we're actually at the Philippine Eagle Center. Face the camera. Okay, just a quick kuan ha kanang trivia ba. Kani diri is a watershed. Bing, oh, look Bing. Wow. Tara, let's go. So we're here. We're going inside. We still don't know kung pila ang entrance. Wow. Grabe ka taga sa mga kahoy dali. Kana bitaw mga kahoy mga native ba, mga endemic yun na diri. Oh. Apa diri oh. Ya, dunay kanang gakit. Yan po dito dagko kayo kahoy. Ni. Ama, diri ang ilahang labi. Ang sulod ta diri. Pilang entrance? 5 ticket o 5 So 150 ang entrance. 150 ran? 4 years old and up. So 4 years old and up. Alright. Ako kayo yun, murag tagsa ka plato nga tilapia. Oh? Go.
Tanaw na to sa ng klase ng mga langgam. Ang usa white-bellied sea eagle, and then South Philippine hawk eagle, and then Philippine serpent eagle. Ana mo Philippine serpent eagle. And then kato to kana siya maoy kuan South Philippine hawk eagle. And then kato dito kana siya mo white-bellied sea eagle. Kay tungod puti ba iyahang dughan. Wow, grabe. Philippine eagle na mga badi. Grabe ya. Hello. Dah. Dah. Siglo akong mata. Tugulay ang mata na. Ano ilain diri oh. Grabe ang iyang kuano, ang iyang karabang iyang tiil ba. Gaana na yang. Wow. Wala siya kuyog no, usa-usa ra sila. Abi ko man og ganang bayi ba og laki ba niya ipunon aron nga mag-mate. Usa-usa ra siya. Tanaw na to siya ngalan. Daghan na eagle diri oy. Ari to ay. Ay bayi ni diri. Ari to. Oh. Dako kayo. Kani di siya diri. Iyang ngalan Elisa. 1997. So 27 years na ni siya. Kabalo ka. Mga ka 1, 2, 3. Ninaog man ko diri kay nagpa-picture ko niya. Ning kalit ra sa lupad gikan adto padung diri kay iya kong dagiton ba. Oh, kita mas kuko ana. Pidi siguro do ulo no. Diri ra bitaw ko sa gawas ako na ipakita ninyo ba. Hello Elisa. I will not harm you. Don't worry. Adako as kuko oy. Oh, tiilo. Kabalo ka kung wala. Wow. Kubaan ko basibag. Bayin na siya, si Elisa. Kani siya pagbabago ang pangalan. Napusa ni siya February 11. Toro. February 11 year 2000. Lo. Hello, pagbabago. 24 anyos. Ka dako nga cage. Atura siya dito sa Suludo. Di na maklaro ninyo. But makita na ko siya diri sa gawas. Dako kay siya dito, tuwa siya gabatog sa iyang murag iyang batuganan dito.